adlaw kaninyo mga kaigsunan nga mga Gabsuranon, welcome sa tuang programang Kasikas, no? O atong istoryahan karon ang kining atong himay-himayon ang kaning pagpamaligyag droga, no? Ang pagpamaligyag droga karon nanay mga big time nga mga negosyante sa mga no, mga binating paminaw. Mao na atong himay-himayon karon kay kining mga pagpamaligya og droga dili maayong binuhatan mga kaigsuonan, no. O shout out sa ay sa ato ang President o CEO sa ato ang Friendly Music Cycle si Doktora Nagmasa, Doktora Migmig Kalida, o sa ato ang si Sir Raymond Tampos Migator kuyog ang iyahang kapikas kinabuhi o pamilya. O kuyog usab sa ato diha sa may Kalida Residence, sila si Manang Manuela Lapasaran, no? Sila si Evangeline Lorito o sila si Bibi Lapasaran. O kuyog usab ni Doktora Nagmasa ang iyahang inahan nga kugi kayo sa pagpagwapa diri sa toang radio station nga walay lain si Madam Cura Kalida. Madam Cura, good morning diha. O kuyog usab ni Madam Cura Kalida ang sila si mga Hainar family, sila si Dadat, si Lovely o si Karen Hainar, mga binating tipaminaw. O ako pong itimbaya, no, diya sa may Purok, no, sa may Kalida Residence nga gipangunahan ni Dirio Samura Boss o nila ni Arman Kimada o nila ni Idmar, no, Lapasaran. Good morning diya. O nila ni Insyong o nila ni Lovely Hainar o ni Karen Hainar diya. Good morning kayo tanan. Nila ni Jip o nila ni Alan Tiger o ni Moon Tiger diya. Good morning kayo tanan. O ni kinsa pa diha nalimtan. Wala na. O ni Dudong, no? May buntag diya dong. O ako ako pagtibaya o greetings ngadto sa 21 ka barangay diri sa barangay sa lungsod sa Hagunoy, mga binating tipaminaw. O ako ako pagtibaya, no, sa ako ang mga batchmates, no, sa Ramon Magsaysay Elementary School, no, mga binating tipaminaw nga Joseph Fortis Cagas o ni kumpare o ni Rafi Medjudia III. Good morning da pre, kuyog sa imuhang kapikas kinabuhi. O ni Annalyn Gaparadas Baruna, good morning dia. O kuban pa, no, sila si Raquel Magdaya Hontilia, sila si pare Peter Arindain, mga binating tigpaminaw ni Suilo. O pagtibaya o greetings nato sa Digo City National High School, no, nga gipangunahan ni pare Rihimal, no, o ni Attorney Wihiro o ni Lee August Suario o gila ni Genevieve nga rigorly nga baguhay lamang nagsaulog sa iyang adlaw nga natawan. Mads, happy birthday. O nila ni Quadra Davis, good morning diha, no, nga bago ra po ni nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan. O ni Agaw Rani Himino, good morning di Agaw. O uban pa nila ni Juby Ligaspi o nila ni Jocelyn Dano, mga binating tigpaminaw. O ako pong timbaya diri sa akong mga silingan, no, diri sa Purok 10, 11, no, 11 na sa mga Yes family o Cabardo family o mga Gilyado family, mga binating tigpaminaw. O 11 na ang mga Lisa family. O ako pong pagtimbaya sa ako ang kapikas kinabuhi nga si Maria Ofelia Diez Cabardo Ortiz Galanggam Buat di Kulungon. Good morning naman o salamat sa makanunayong suporta. O ako po pagpasalamat, no, o timbaya ngadto sa among mga anak, no, sila si Rinikan o si Sahar o si kumpare Baba Ihab Ali o si Fatima Ihab Ali. Good morning ninyo. O sa akong amigo nga sa Cavite si Hamani. Good morning kiniyong tanan. O
O kato karong himay-himayon karon ni ato ang isyu karon nga kani pagpamaligya og droga mga binatig minaw. O sa akong mga kumpare ni ano sa Luzon nga si founder Joe Arandia o si founder Edwin Nicolas. Good morning kayo tanan. O ako ako pagtimaya kang agaw Juan Jess Biharasco. O kang idol no nga bago lang mihawa diri sa radio station, may bisita ka nato si Kaiser Precision Bado no. Good morning dia o kuyog siya kapikas ginabuhi o mga anak o sa tara mga Precision family. Good morning kayo tanan nila ni Happy Siligaya o ila ni Marilo Precision, ila Shirley Precision. O good morning usab no sa mga Palakay family, mga binating paminaw. O kung pagtibayan no kang Ma'am Jima Pintis Asnar o kang Barangay Kagawad Bubong Asnar diya sa may Barangay Kibuaya, ila ni Ivy Sambalod o ila ni Vita Samura o mga Sarail family niya. O kung pagtibayan no ila ni Yuki Murato o Abadilla. O ako pagtibayan na si Dren Bingan nila ni isa pa man mga pilo o Desiree o Anuba Anuiba Royland. Good morning dia ma'am. O kang agaw Mark G's Red, may buntag kaninyo. O karon atong paghisgutan kining kuan atong isang adlaw ato ang topic bahin sa impacts o sa gitawag nga HIV/AIDS karon. O karon atong himay-himayon ang kining pagmamaligya droga sa karagatan no nga ato kining babalitaan sa telebisyon nga gipalutang-lutang ang mga sinako nga tay tagwalo ka sako, pulo ka sako nga ang sulit mga droga, mga binatig paminaw. So sa kasadpang baybayon sa nasod no gikan sa baybayon sa Bataan paingon sa Northern Luzon padayong misulbong ang Shabu nga pinaagi sa sako mga hagunuyans nga nakita no sa mga mangingisda na naglutaw-lutaw sa karagatan dool sa baybayon. Sa wala pa ang weekend, tulo ka sako sa mga gituuhang Shabu ang nagpalgang nagtulutaw sa karagatan sa tulo ka lungsod sa Pangasinan, mga binating tigpaminaw. Sa niabing mga semana, gibanabanaan nga kapisos ang iniusang street value sa mga sako sa methamphetamine hydrochloride, mga binating paminaw nga gipangisda no nga makitaan sa karagatan. So daghan ka na nga mga kwarta no o daghang Shabu nga dili mahimo nga wala tuyua nga gilabay sa karagatan sa Pilipinas sa tigpayuhot sa droga no. Ang transaksyon karon na nasa dagat, so lisod kayo na pagdakop mga binatig tigpaminaw kay ang imong masakpan ra ang items ang tao lisod kay dakpo sa karagatan magpa kuha ba to nga mangingisda magpatik-atik ba to nga mangingisda fisherman mga binatig tigpaminaw. Ang ting init sa Pilipinas hapit na matapos ug ang panahon sa kasagaran maayo sa niaging mga semana ug walay mga taho nga nalunod ang mga barko sa mga lugar no kay maayo mga ato ang panahon. So ang nakuhang Shabu kasagaran anaa sa gitawag nga mga waterproof no nga packaging nga di gyud mabasa sa tubig ulan o sa tubig dagat, mga binatig tigpaminaw. Ang sako sa ginadiling droga gituyo nga gidiskarga sa dagat aron mabawi sa mga magpatigayon sa Pilipinas apan aksidenteng nasikop sa mga mananagat. Naman tayo mga bantay dagat nga umutukan sa ngadto sa otoridad, mga binatig tigpaminaw.
So may na lang sa kampanya sa kriminalidad sa nasod Pilipinas ang mga sako gitugyan sa mga mangingisda ngadto sa mga otoridad sa pagpatungan sa balaod. So sa dako kinang kwartahan nyo sa ng mga mangingisda nga maglisod para sila og pag-dispose ng mga nakita nilang mga droga o mahadlok mo sila nga madakpan. So ilan na lang itong over mga otoridad, mga binating tigpaminaw. So muna ito na matikdan karon nga ang mga droga ron gisulod na sa mga packaging, no? Nga gipalutang-lutang na sa baybayon. So may na lang sa kampanya sa kriminalidad, no, mauto nga ang mga insidente kini mga dili ni bago, no? Sulod sa daghang mga katuigan karon nga adunay mga taho sa tanan nga mga matang sa kontrabando nga mosulod sa nasod sa Pilipinas pinaagi sa dili maayo nga pagka puli, no? Diya sa baybayon sa karagatan ang gidili nga mga droga o mga pusil, no, gibalhin gikan sa tagkong mga barko ngadto sa gagmay nga mga sakayan nga makalupad sa tubig, no, sa mga munisipyo nga dili makadani sa pagtagad. So giusab nila ang strategy karon mga binatig tigpaminaw. Ang mga tigpatuman sa balaod nagpataas usab og kabalaka bahin sa pagsulod sa mga kontrabando. Pinaagis mga pribadong pantalan, no? Kansang ang mga regulasyon sa estado huyang. So ang maong mga pantalan ginudahan usab nga nagtugot sa pipila ka mga high profile nga mga pugante nga makagawas diri sa nasod sa Pilipinas. So gawa sa paghatag o reward sa mga mangingisda nga nakaplagan, no, nakakaplag sa Cebu, ang mga insidente kinahanglan mutultol sa gitawag na ipakusog nga patrolya sa katubigan sa munisipyo o mas maayong pagmonitor sa mga komunidad sa ato ang kadagatan o kabaybayunan. Ilabi na sa mga pribadong mga port or pantalan. Kini nga mga pulhaton labing maayong matuman uban sa tabang sa mga local government units, mga binatig tigpaminaw o mga buhatan sa barangay. So ang mga problema karon sa local government units o ang mga opisyal dahil mismo ang naglambigit sa pagpayuhot sa drugas o uban pang mga kontrabando sa nangaging katuligan. Ang mga local political warlord nga gitawag, no, naglambigit sa pagpalusot bisan sa mga motorsiklo agi sa mga prioridad nga baybayon or mga karagatan, mga binatig tigpaminaw. Ang nasod usas sa mga labing halapad na baybayon sa kalibutan, no, ang nasod Pilipinas baybayon kay gipalibutan kita og tubig, no, sa matag sako sa Cebu nga ma-recover sa mga mananagat pila raang nakaabot sa ilang gituyo nga makadawat mga binatig tigpaminaw. Samtang kulang ang mga patrol vessel sa nasod sa Pilipinas nga makatabang ang teknolohiya sa pagmonitor sa mga komunidad, sa baybayon o karagatan sa mga teritoryo niini. Mahimong ipakatap ang mga drone puli sa mga patrol boat ang kalisod sa pagpahunong sa maong mga operasyon, no, sa pagpayuhot sa druga dili ginahanglan nga magpasabot nga ang mga otoridad mahimong muhunong sa pagsulay
Gwapo na nga idea nga akong naununaan, no? Kanang drone, mga otoridad. Pagpalit mo og drone, kay ang patrol boat mas mahal man sa drone. Nalay mga barato nga drone mo na inyong gamiton sa pagmonitor sa kabaybayunan. So nakaroon gitawag nga pag-redirect, no, sa kampanya batok sa droga ang ato ang otoridad. Sa mensahe nga gibati sa kasakit sa katawhan, gipaybalo ni Presidente Marcos ang pagbago sa iyang mga pamaagi sa gitawag nga mga hampak sa illegal nga droga, no? Ang mga opisyal sa administrasyon nag-ingon nga ang bag-ong taktika nga adunay mas taas nga pagtutok sa mga micro-entrepreneur sa gipagbaligya sa illegal nga droga, bisan ko nagpadayon ang kampanya batok sa dagkong mga tigpayhot sa droga. Pero ang sukahi lang ni kay nga to ang Pangulo ang gaan man ni og bangag tinuod baka ni mga kaigsuonan. Ang mga bagong pamaagi dili kalikayan sa mga nagpataas sa pagtandi, no, kaniadto sa administrasyon diin libuan ka mga tao nga kasagaran gikan sa mga pobre, no, nga mga komunidad nga gitawag nga gipatay sa mga pwersa sa gitawag nga estado tungod lamang sa pagduda, sa pagkalambigit, sa pagpamaligya sa illegal nga droga, mga binating tigpaminaw. Ang nasod ng limbasog sa paghatag o justice o justisya sa maong mga pagpamatay, no? Naibalaan sa mga kabalaka nga ang Administrasyon Marcos nagpasiugda nga bisan sa bagong pagtuktok sa pagdakop sa mga minor de edad nga nakasala sa droga, ang mga pulis gimanduan sa pagsuporta sa tawhanong katungod. So ako karon ang mga tawhanong katungod sa mga nabiktima niining mga rapists, no? High man sila sa mga drugas. Ang mga biktima sa mga drug addict asa man ang ilang gitawag nga tawhanong katungod pod nga ang kasagaran nga mapailan og kaso kini lamang mga pulis, no, mga binatig paminaw. Kung unsang paagi ipatuman ang mga bagong gitawag na crackdown, bantayan pag-ayo ang mga ginagmay nga mga drug pusher. So kasagaran na naglihok sa ilang toglingon nga mga kasilinganan, no, na maligya o sabo pinaagi sa sasi, party drugs, pinaagi sa mga pakiti sa pipila ka mga pilduras o bisan sa kada stick sa marijuana. Ang giingon nga mga pusher kanunay nga makita nga mga kasamok sa ilahang komunidad, no? Kaya wala ni mga tarong utok ni mga nakatik o mga droga, mga binatik-tik paminaw. Nangita lang sila perminti o kagubot diya sa ilahang komunidad. Kaya ang mga pag-abuso sa droga nakita sa usa ka gitawag nga hinungdan sa paglapas sa balaod. Ang bangis nga pagsugpo ni former President Rodrigo Duterte, no, sa illegal nga droga nakatagamtag og gitawag nga sukod sa suporta sa publiko bisan sa mga komunidad nga may nagunang target sa Oplan Tukhang tungod kay ang mga residente nga gikapoy sa gitawag nga kriminalidad ganahan sa ideya ni former President Rodrigo Duterte nga ang mga tigsamok-samok
dali og desididong mapapas gikan sa ilang mga kasiliganan. So daghang nisuporta atong mga programa sa ato ang mahal nga former President Rodrigo Roa Duterte, mga binating tigpaminaw. So ang mga tigduso sa gitawag nga sagad nga mga nag-abuso sa droga mismo nga namaligya sa mga gidili nga mga butang sa tingi-tingi no nga kantidad aron masuportahan ang ilahang pagka-addict. Ang pagpuo sa mga drug pushers, sa mga gitawag nga vermin no, bisan pa sa wala sa maistiblisar nga mga gitawag nga kasad-an no, pagkasad-an mahimong okay alang sa mga tao nga gikapuy sa kalapasan, hangtod nga ang ilang mga minahal sa kinabuhi ang ni gipunting usab kay nagmaligya man pod og mga droga. So sa panahon ni former President Rodrigo Duterte, daghan kayong mga lugar nga gitawag nga nasiro na gino, nga gitawag nga wala na yung maligya silahang barangay. So gapo to nga idea kang former President Rodrigo Duterte, mga binating tigpaminaw. Kini ato programa po sa brought to you by tubig sa Injan Tanglad o corn coffee sa Don Chicote o MRS Herbal Oil no o ni doktora ng masa Doktora Mikmik Kalida mo ni ang ato ang mga major sponsor ni ato ang programa nagapadayon sa paghatag og content diha kaninyo. O kinsa man katong ganahan nga magpa-ads dire sa Friendly Music Cycle sa 102.5 nga umaabotay man karon ang ato ang mga barangay election, adto lang mo dire o tawag lang mo sa cellphone number 0916-4969-786 mo na to mga text hotline, mga binating tigpaminaw. Ang ato ang istasyon na himutang no diri sa Purok 11 no sa Cavan Street, Barangay Poblasyon, Hagonoy, Davao del Sur. So balik ta sa ato ang hisgutanan karon nga ang bahin sa illegal nga drugas, mga binating tigpaminaw. Ang pagbango sa kampanya batok sa droga na gitawag nga komplemento sa usa ka gipakusog nga pagpaningkamot aron mahunong ang pagpayuhot sa droga. Ang gitawag nga mga drug bypass operation na nagpakita nga ang illegal nga droga nagpadayon sa pagsulod sa nasod sa Pilipinas. Nagpadayon no sa dako nga sukod. Ang gitawag nga sistematikong mga lusot o korupsyon maoy gibasol niini. Kinahanglan usab na higpitan sa gobyerno ang pagmonitor sa mga pribadong pantalan o port, mga binating tigpaminaw. Kundiin dali nga madiskarga ang daghang mga kontrabando. Nindot tan-awon ang gobyerno nga nagtubag sa mga kabalaka bahin sa kriminalidad. So panahon ni former President Rodrigo Duterte, dako kayo kabawasan no ang pag-us-us sa dita sa krimen sa nasod sa Pilipinas. Dili ta mahadlok mulakaw-lakaw basig gabi diya sa kadalanan, maskig ang gabi o maskig ang mga kababainhan, dili mahadlok makalakaw-lakaw sa panahon ni former President Rodrigo Duterte. Ngano maghana no? So mo ni no, daghang mga kaso usab ang nagsuporta sa mga gitawag nga mga aus sa usa no, sumpay
tali sa hulga sa illegal nga droga o mga kriminalidad. Sa gihapon mga haganuyans, dili mahimong ibaliwala sa gobyerno ang pagtulon o mahatag sa gitawag nga duguong kampanya kontra sa droga sa miadtong administrasyon. Ang pagsulod sa mga drugista sa mga inyuhang kasilinganan nga gikinahanglan nga bahin sa usa ka gitawag nga multi-pronged nga pamaagi sa kaluwasan sa publiko sugod sa gitawag nga heightened, no? So ang ato ang mga ahensya sa gobyerno, no, dapat mulihok ang ato mga kapulisan o ato ang PDEA nga ahensya kining Philippine Drug Enforcement Agency. Kaya ay nga naman amigo nga mga inchik, no, kasagaran sila mga drug syndicate. Maski sa mga Pilipino, daghang kay mga sindikato sa droga nga wa ta kabalo nga sa maayo nilang mga figura, sindikato dahil sila sa droga mga binatigtig paminaw na nagpaluyo, no, sa naglutaw nga mga syabo diya sa garagatan, no, diri sa nasod Pilipinas. So atong hinimayon kini ato ang mga amigo, mga inchik, kini mga pikot og bata, mga binatigtig paminaw. Ang Chinese drug triad, no, nga gitawag nga mao'y nagpaluyo sa paglabay sa mga kapin sa usa ka tuniladang shabu nga pag-ulang nga nakita niya sa lokal nga mananagat, no, nga naano sa kabayunan sa Sambales, mga binatigtig paminaw, sa Pangasinan, Ilocos Sur, no, matod pa sa PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency. Si PDEA Director Isagani Neres ang pangalan, niingon nga ang pakiti sa shabu na recover sa mga T-bag, no, mga tsa, marka nga Chinese nga mga litra, no, na trademark nga gitawag nga naglambigit sa mga gitawag nga Chinese drug triad, mga binatigtig paminaw. Si PDEA Director Neres niingon nga 52 ka mga lokal nga mananagat ang ni-surrender sa kinatibuk-an nga 1,000 kakiti sa ginudahang shabu sa mga otoridad sa pagkakaroon nga nagtimaan sa usa ka pinakadako nga maritime nga paghakot sa illegal nga drugas sa nasod sa Pilipinas sa miaging tuig. Alas 4 kato sa hapon sa ikawalo sa Hunyo, gibutyag ni PDEA Neres nga ang hiniusang operatiba sa PDEA, PCG, Philippine National Police o Philippine Navy, National Bureau Investigation, naka-recover o kinatibukan nga 6,888,400 nga kantidad sa shabu nga adunay gibinabanaang gibukaton nga 1,013 kilos sa pasiunang bana-bana, estimated lamang mga kaigsuonan. Ang PCG o Philippine Navy padayon na patrolya o nagpahigayon o gitawag nga retrieval missions sa kasikbit ng mga karagatan uban sa walay puas nga suporta sa mga lokalidad sa Agno, Bani o sa Bulinaw, sa Pangasinan o Santa Cruz, sa Ilocos Norte o mga komunidad sa Kabaybayunan sa palibot, mga binatigtig paminaw.
Si Presidente Marcos Jr. migawas og direktiba alang sa hinanaling pagsulbad, no, pagguba sa mga na-recover nga illegal nga drugas aron masiguro nga kining ang makadaot nga mga substansyang gitawag nga matangtang sa gitawag nga sirkulasyon o dili makahulga sa kaluwasan sa katawhang Pilipino. Mga binatig paminaw, kining mga pinakaulahi nga mga pagsakmit sa nasunod nun nga mga susamang operasyon, no, ni atong Mayo 29, diin 1.5 billion nga mga kandidat nga naglutaw-lutaw nga sabu sa kadagatan o sa kadagatan sa Masinloc, Sambales, tabang, no, sa napulo ka lokal nga mananagat gikan sa probinsya sa Bataan. So, mga dinaki na ni karon ang mga shabu, mga binatig paminaw. Diri ka sa ato ang lokalidad sa lungsod sa Gumoy. Kumusta ka ang pagpamaligya og shabu? Daghang halin? So, mga binatig paminaw, nga nipis na kaya itong oras. Karon, Pizza G sa bulan sa Hunyo 2025. Karong adlaw kisa katong magpa-advertise sa barangay eleksyon, mudawat kami dire sa amo ang radio station nga binatig paminaw. Kini atong radio station mo abot kini sa tibok probinsya sa Davao del Sur, sa Digos hangtod dito sa may Malalag o dire sa may Bansalan o diri sa may Santa Cruz, mga binatig paminaw. So, sa ngalan sa tuang APCOM chairman nga si Sir Raymond Tampos Micator o sa tuang President o